So this is gonna be the audio. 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 So that's gonna be the audio. That's good. Okay, let's do this. Oh bye, story at about photography. Unsay gears akong nagamit, unsa asa ko nagsugod, unsa ako pagkasudan ning kabuanga kaning photography, story ata. Nagsugod ko sa film camera, of course, kay film camera sa una. Ang una na akong camera kay katong flat na murag ana ba niya ang film kay duha ka ana. 110 nga murag basta ka na ana 110 nga film. Muto nga nagamit ni daddy sa una, human manghuwam ko, masuya man ko kay masigim siya shoot mga party, so manghulam ko, try ko shoot, so pindot sa dinong pindot ni kamerahan eh. Paguman padaan mi ni tita og katong Olympus nga kuan nga film camera kanay remote, pero I think naguba to nako. Ako nakaguba to, mura. Kalimot man ko. And then later on nagsigi kog shoot og kanang mga baraton nga camera katong Kodak KB10 katong plastic ka camera. So sige ko gamit adto until nisud ang digital. Pag sud sa digital, suya ko na makailan na mga digital camera. Ang first na kong digital nga camera kay Sony DSCP-43. DSCP-43. Gamay ito siyang camera, gamay nga zoom, and then ang ihang kanang kuan, ang ihang SD card or iyang card kay kanang MS Duo, which is very expensive kay Sony. Kamera siya masud, marag 16 gig man nga ito. Nya, daghan na kay kumako nga picture na. Wala pa dito time na katong murag phone camera ang ginagamit, murag phone camera gamay ba, murag kanang murag pen camera na itong ginagamit na sa una niya. Kagmay siya, makuha siya mga 16-20 shots. So, lingawan mo to sa una. So, karon sugod na kanang kuan, sugod na ang digital. So, mo to Sony nga DSC-P43. Then, nag-Olympus nga taas og zoom. And then, nag-move dayon sa kuan, sa Canon naman, sa Nikon. First na ko nga DSLR is the Nikon D40 na lingaw, 1855 ang kit lens. Nindot siya. Ganahan ko sa color sa Nikon before kay ang skin kanang sobra ka warm ba, kanang saturated kayo, kanang mag-upa ka, di pa kay kaanad sa mga pictures. So, mga ninduta sa color. So, kay kanang saturated siya. Then, nag-start og kanang uso ang film. So, sobra. Nag-on pa after D40 ni Saka sa D80 kay murag mas crop nga camera but mas dako, mas grabe siyang power. Ang D40 murag siya entry level nga SLR. Then nag D90. Adto ta ko padong sa kanang D7000 sa Nikon pero wala kong padayon. Then tungod ni Cesar, ni Carlo ug ni Wendell, nadala ko dibaling kog Canon. So ang Canon kay kuan man, may pang video, yan, skin tone, murag pang wedding daw kay by that time naka-shoot ko wedding. So dili kay siya saturated, dali siya pagkadang color ana. So mo to nag-Canon ko. Sugod sa 550 DDI paghuman ikuha ning kog kanang kuan 5D Mark II kang Cesar sa Macy's. So plug in, shoutouts Macy's camera. Kamoy nakasala. Anyway, nagkanang kuan ko, sige og Canon, nagkuha ko kanang katong version 1, 5D Mark 1 ug 5D Mark 2. So 5D Mark 2 main camera nako, backup 5D Mark 1. Nindot siya nga setup, then nagkakuha og daghang lens, kuha mga 1 lens, then nakakuha din kog 6D. 6D. Ang 6D ginabash na ko, bati nga camera ko nga 6D, unsam na 6D. Then later on nakakuha ko nindot siya ISO. Gaan siya nga camera. It works. But eventually to ni Sean, iya kong gipahuwam sa ihang 5D Mark III. And iya din gipabayaran ako, hinahinay mo to, nakabalhin ko 5D Mark III. So fully naka-move ko to 5D Mark III. For a long time, 5D Mark III ko has been a good camera. Akong lenses kay 50-1.2, favorite 85-1.2, 135 nga since sa Pinas pa akong ginagamit. And then I have the 1740 for wide shots, 100 millimeter for macro shots. So it worked for a long time. And then
as time went by, nagkuha ko 6D Mark II, which is a good camera but crap siya ISO. So this guy wanted to swap his 1DX Mark II sa ako So giswap niya sa 70-200. Oh, naka-acquire siya ko 70-200, which I didn't use that much. Gikan ni Romel. And then giswap atong nagtag-iyag 1DX Mark II, which was actuations 2,000 pa kabuk shots na gamit. Di siya ganahan kay bugat. So akong giswap ang 6D ug ang 70-200, which ang lens nga wala ko ginagamit kayo. Nakuha na ko 1DX Mark II. 1DX Mark II is murag the best Canon camera, sports, everything. So nagagamit ko. Nagsige ko gamit atong camera. Thing is, nindot sa video, nindot yung 120p, Peter McKinnon. Problema is, bugat siya. So every time after shoot, maski usara kakabady akong dadon, pamasahe ko. Sakit kasi buko-buko. One time, nahagtak sa akong 16-35 nga lens na 2.8. Lumping. Akong flash, naputol. Akong flashes day before is katong Quadra, katong 430EX2. Kanang gagmay siya ba kay ako, di mo ko kuan kay flash kanang like pang feel lang sa light ang flash, di gidingon nga strobist art ana. So more on ambient lighting ko. And nakuha ko ng ambient lighting na itong ni John Fick pag workshop ako John Fick. Ambient na ako ni tirada, di kay ko mag-flashing na. Sa una, magsugod na ako. Butang og flash, kanang walk sa ayan, butang ko flash. Nag-shoot na ako, usa ka shot, ngit-ngit, usa ka shot, hayag, usa ka shot, ngit, marag, dili kanang reliable. Mas may pang-ambient, kaya makita nakadaan, adjust ang kakausa, muna na siya. Imupulima na lang pag-compose o pag-prevent sa blur, kung sure. Ana. So, mo to, it worked for a while till I decided nga to let go of Canon. So, ibaligyan ako ang 1DX Mark II. Good thing na inipalit. Tingog. Good thing na inipalit. And then I moved to Sony. So right now I'm with Sony again. With Sony, it's one of the cameras nga murag dili ko excited. Like sa Canon, makakobag lens or something. I get excited. With Sony, I'm not really that excited. But the thing is, it works. So mura na importante. Shot na ko sa picture. Low light, nindot siya. Video, nindot siya. Focus, works. But thing is, ang LCD di kay nindot, so di kay ko ma-excite. Sometimes mag-shoot ko, murag, waga na, murag, okay na siya, okay na. But yeah, I'm working on it, and hopefully, mo improve. And hopefully, so ni tarongon nilang LCD nila, lagpas kay color, libog. So, muna siya.